Hoy, bay! Kay baw na ka sa balita! Sa unsa malita, bay? Daga naman kuno kayo vlogger din sa Pilipinas! Unsa man, wa kay plano nga mag-vlogger pod! Ay, unsa man po ako i-content. Nga wa mo ko'y talento, ana. Ay, ayaw ka bala ka sa i-content kay tudluan ta ka sa kong talento! Kay naari kay talento. Ay na, kayo! Kana na yung magsuyo pong sabo! Tana anak manimbata aron mo kumpisal sa ato mga sa Unsa man kung sa nay? kanang motubag og dili mo sugot sa sugo sa ginikanan. Wala ko sa nay. Ha? Nga naman. Misubot man ko sugot tatay. Unsa man anak? Pagpangwat og manok sa tong silingan. Mayawaan jud ko lang naong ni Roberto ba. Labada sa Nung karon pa man ka ni Oliberto nga buntag sayo naman. Gahapon pa man kanawaan ning balay. Actually, day, muling ako sa'yo gahapon. Apan gani ako mga office mate. Namahagan mag-inom. Upis me. Paruson ko ang liog ni Roberto nga og bayukon kag tamparo sa kwarong nga magkakahuman og grade 1. Upis me pa. Kasi kalimot ka nga mangulingay ka. Nag-sideline ka gahapon og pamanday. Kasi upis me. Bagong ko lang naong mo bayukon ka sa kwarong. Nakalimot ko, day. Ang day ko inahuman na, no? Ang Uber pa dyan day ko, day.